Dako daw ha. So kani gipadayon ra nato ni. Wala ni siya appeal sa politika. So ang imo kapistahan sa Santo Niño? Kana siya nasugdan na sa akong amahan si former Mayor Baltasar Salma. So amo ra gipadayon. So devotee sab ka sa Santo Niño? O sa una pag yun hantod karon. In fact ani kada sinulog mato gimi mo dagkot dito. Basic lang ito rang basic niyang kuan na panirebisyon nga tinud-anay gyud para sa katawan. Murag na siya gibilin po niya nato kun nga kumusulod og politika. So ningon siya nga kadar yung tinud-anay panirebisyon gyud. Wala. Basic nga basic nga pamagi. Pero gikan jud mo bias nga statement. Ano man yung ubang mga politiko makadungog og pulong BTS makulbaan man. Opo, kabalo sa Royal si kay ang ako na sa ako na bantayan. Pero magganahan man nato. Ganawas BTS. Pero nadi ay. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Nagsugod ni siya sa una no pag nahimugso ni siya pag panahon sa kuan marag ika-26 katuig din nato ay mo siya ika-26 katuig anibersaryo sa pundok BTS no mo siya panahon nga katlo nga time ma-recall na to murag pati panahon nga ni-declare si Mayor si late Mayor Baltasar Salma nga mudagan anong tayo mag-mayor niya at the same time kani siyang pangilin niya timing gud niya kada gyud na siya 25 sa kay mo po na dunga po na pista sa Sagra kay taga Sagra mo to siya. So iyar pong gisunod tong katong nga date nga 25 January 25 nga magpista po sa diri sa Toa no. So muna nahimugso ning mong pangilin tungod sa ihang nasugdan na sa unang January 25. Ano gibot pasabutan ng BTS? Actually ang BTS na siya basta tinudalang serbisyo no pero nasugod na siya siyang galing magudto niya Baltasar Torres Salma so muna BTS yun na gyud nagsugod gyud na sa kiyawan ng panahon no so man natin kita og tinudalang serbisyo gyud mamatay yung battle cry gyud niya sa pagkaimo ng mayor moto siya sugdan na gyud man lang kita og BTS Tinudalang serbisyo. basta tinudalang serbisyo So kini karon nadi dili tinuod Na ba ning kalambigitan sa atong plano sa 2025? wala dili kada tuig ni dili ni siya nga murag ingon ani kay karon gani mas gamay gani ron dili kay pare sa una nga dako kay ang activity dako daw ha so kani gipadayon ra nato ni wala ni siya appeal sa politika. So ang imo kapistahan sa Santo Niño? Kana siya nasugdan na sa akong amahan si former Mayor Baltasar Salma. So amo ra gipadayon. So devotee sab ka sa Santo Niño? O sa una pag yun hantod karon. In fact ani kada sinulog mato gimi mo dagkot dito. Basic lang ito rang basic niyang kuan na panirebisyon nga tinud-anay gyud para sa katawan. Murag na siya gibilin po niya nato kun nga kumusulod og politika. So ningon siya nga kadar yung tinud-anay panirebisyon gyud. Wala. Basic nga pamagi. Pero gikan jud mo bias nga statement. Ano man yung ubang mga politiko makadungog og pulong BTS makulbaan man. Opo, kabalo sa Royal si kay ang ako na sa ako na bantayan. Pero magganahan man nato. Ganawas BTS. Pero nadi ay. Boys, kini mga tao nga ni aron gikan ni sa kada barangay. Kuan siya usual ni silang sa laing barangay nagiubang tagalaing lugar pod nga murabag na kuan nila nandan na nila ba nga kada sa 25 sa January natay pabitin. Dum-dum ra dili. Dum-dum ra sila. Okay, baby. Kayo kan advice karong hapon. Kani mora natay sugod ni pangaji after pangaji di man na pabitin. As usual nga tong pabitin na to nga. Okay, kumusta tong pundok BTS boys nakakusog gyapon nga atong grupo karon? Dunay dugang, do na boy ni slick boy ba? So far so good. Dito may ganina dito sa dito sa job site dito nya murag nakita-kita ang mga groups BTS dito. Labi man okay man so far so good. Mga commitment nga gimo.
Wala ra. Ano, tapok-tapok na to, marabag high hello ba nga. Chika lang. Wala Imamat. pa formal sort of lineup for 2025. Kabay politika wala pa sa wa pa kay so manribisyo sa tanan pa ba is katuig kapin, di ba? Manribisyo sa ta. Mabot lang panahon nga sa Natay mga barangay officials karon dire guys. barangay official sa na ako yung nakita yung mga pagkikita siguro muna si kuan si City Councilor Dr. Ben Bumanglag. Ganina dito si Councilor Doming Katubig dito sa Pikas pero kaling siya po nagpista mo po siya. So nanangi siya nga muna ra siya ganina. So, Vice, would like to ask, as a devotee ni Santo Niño, nakikasinatian na mayon yung mga di kalimutan. Kuan gyud kitong panahon nga nag-doubt ako mamahan nga nagid murag na something gyud parang padayon kita na mga rag every time nga na panahon nga lisod na pero nagay murag bakunon pag siya ba nga mga milagro ng time. So karon lang wa guys nagkahibalag mo sa inyong mga pioneer gyud nga mga membro sa BTS. Nagay dyan si Dr. Ben Bumanglag kuyog na po diri matong mga kauban sa mga lalang barangays na nagpakita po tapos BTQ ato former kuan kapitan membro sa konseyo kani. So, bakit sino sa kaning event karong hapuna? Kadaga mga tao mitambo. Kuman ni kada tuig ni siya ingon ani so mana basic ko ang galapis manalabtan karon manalabtan gipabot kay tapos man sa nasa lang commitment so after ani then layat na. Okay, mensahe nimo sa ato ang mga katawan nga di karon og wala kare. Magpasalamat ko, magpasalamat sa tanan no sa kanunay pagsuporta. Labi na niya to ang pangilin na to. Kada tuig na pagka January 25 nagod sa diyan magtapok kanunay. Salamat kanila. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!